Nakabsan sa kinabuhi ang usa ka wa mailhing motorcycle rider nga nalambigit sa head-on collision. Pali sa laing motorcycle rider alas 4 sa kadlawon kagahapon Enero 1 sa Barangay Luok, Lapu-Lapu City. Mato di Police Captain Edsel Petesio, Information Officer sa Lapu-Lapu City, nga nadala pa sa Tambalanan ang naasuing rider. Apan pagka alas 10 sa susamang adlaw Enero 1, nakabsan gayud kini sa kinabuhi. Dugang ni Petesio, walay sulod ang U-box ni ini ug wala say mga nakuhang ID o lisensya gikan sa maong rider. Aron unta masubay ang iyang identity. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police, nasayran nga gikan sa barangay Poblasyon ang maong rider ug nagsubay sa daan paingon Cordova. Samtang ang gikabangga ni ining laing motorsiklo gikan sa Cordova Road paingon sa barangay Poblasyon. Apan pag-abot sa barangay Luok, nagka-head-on collision ang duha ka mga motorsiklo. Parehong nadangat sa Tambalanan ang duha ka mga rider ag ang usa ka angkas. Hinuon matud sa Lapu-Lapu City Police, luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang usa ka rider ug na-discharge na sa ospital ang iyang angkas. Wa pa matino sa kapulisan kung nakainom o nakatagtilaw ba ang duha ka mga rider atol sa hitabo. Manay dili na to makuan to ma-determine since wala man gud sila ma-undergo lagi dili courtesy pa tungod sa i-priority na gid na nato ng mahatagan sila og first aid man ba.